adi sa tama ni udto mga unta nga uban sa atong pagpasalamat sa Ginoo. Nakaabot nga sipti gikanta sa alakaw-lakaw sa mga kakahuyan sa cemetery. Kaabot nga sipti. Ano? Oh, dali na kay mag-prayer na ta kay maniudto na ta. Sige, amputan. Salamat o Diyos nini matahom nga kaudtohon. Salamat sa usa ka adlaw nga katuigan nga imong gihatag kanako karon ang akong adlaw nga natawhan. Ako kang pasalamatan sa lain na usab nga katuigan nga ini nga 58 years old nga panuigon. Daghan pang mga katuigan Ginoo nga akong mabatunan. Salamat sa mga panalangin sa usa ka maayong panlawas nga akong nahuptan karon sa pamilya ni Mark uban sa iyang beloved wife Maria ingon sa iyang mama o ang Maiko sa akong son nga gwapo og salamat sa tanan nga ikaw Ginoo magapanalangin sa ilang kinabuhi magahatag kanunay sa proteksyon ining panimalaya ang imong linibuan ka manulunda magakural ni ining maong panimalay og salamat o Dios sa safety kanunay sa matag usa og ang panalangin kadagaya abundansya sa luron kanunay sa matag adlaw salamat sa matag usa sa ilang kinabuhi magapahimsog ka kanunay sa matag usa sa mga anak ni Maria si Ate Aa si Marcos Lord salamat sa imong pagproteksyon sa tanan adlaw-adlaw sa matag usa nining mga kabataan ug ang himsog nga panlawas ilang mabatunan kanunay salamat sa pagkaon nga gihanda kinsa man naghandaan ni si Maiko siya galuto si Joy sa akong anak nga gwapa nga walay paglubad ang pagkabuutan salamat Lord nga iyang gipreparan ang among paniudto nga naghiusa mi kauban ni akong usa ka anak nga gwapo karon si Maiko ingon man si Maria nga ang akong mga apo pod nga gwapa ug gwapo thank you Lord ang tanan Ginoo pasalamatan ka nako nining tanan tungod kay maayo ka nga Dios sa matag adlaw sa among kinabuhi walay rason nga di ka namo pasalamatan ug pasidunggan sa matag adlaw ang panalangin Ginoo kanunay namong nadawat adlaw-adlaw ang maayong panlawas sa kana ka blessing nga among nadawat maayong panlawas daghang wala man kami daghan nga bahandi sa kalibutan apan aduna kami maayong panlawas kaning tanan pasalamat kami naghatagan mi nimo himsog nga panlawas adlaw-adlaw Ginoo ihatag nimo kanunay ang maayong panlawas o proteksyon sa matag usa salamat sa katuigan nga daghan pang katuigan ang akong madawat thank you Lord sa birthday nga celebration nining kabuntagon amen ali na dayjo na Ben May picture sa mga